Bernie B Talks. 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 Paborito sa tanan. Bernie B Talks. Bernie B imong kabondi sa kahanginan. Hey, check. 1, 2. Okay, check mo na. Anong nag-music naman niya ako kalit rin. Okay, teka muna. Wait. Alas 8:05 sa atong oras. Teka muna. Bernie B. Sorry. Bernie B. Talks. Bernie B. Talks. Okay. Ikaw na ba? Nawala na po rin mong kwan. Wait. Diyan lang. Wait. Ang imong speaker sa pikas na General Lingling Rose. nara di ay. Okay. Ayaw pa ka nadunggan. Okay. Welcome back sa Laing Edisyon sa atong Bernie B Talks. It's September 24, Martes na karon. Muna ko nakaunsa akong It's a event. Tuesday. Tuesday is the beautiful day. Grabe ka, Tuesday. Ever since Grabe yung feels paspas ang like kwan, for me. Ano anim tingog. But you're in the voice you cannot hear. There's something in your voice that cannot be fear. And it isn't it's like karat later. Okay, fights na. Okay na ko. That's kind of better, but Okay na ko. I don't know. Okay. Do you have music? Do you have music? Na. Itawag na. O ka na. Wala na may background para kuan bi. Palakpakan sabi kung palakpak na ba. That's it. Diba kasi na kayo sa ako. Over mode. Ika na. Thank you. Somoto. Daghang salamat sa inyong pag-uban-uban. Bye. Daliar na kuman ba. Okay. Di ko kabalo lagi kung bungol na magyugoy. Kanya akong headphone, sige lang ako gina-adjust. Bisag sampak na kayo, pula-pula na. Okay. Gusto lang gyapon kusog gyud kayo mga igala. Kablo na ba ka nga anad na ba dapat nga mo adjust? Kita ra magi mo adjust mga lalaki. Kita ra gyud. Oh. Kanang kuan gyud kanang sabah. Bungol gyapon. Anyway, so sa mga naminaw mo sa inyong mga radyo 95.7 Radyo Lampornas, Mellow Touch, and sa mga online na mo, nagkadaghan na ta. Nata sa playback.tv sa tanan mga nag-download sa ilang mga phone, salamat kayo. Hopefully inyo nang i-stories or inyo nang i-my day tapos itag lang dayon mi para amo po nang ma-reshare or among kung nag-download mo or asa man mo nagkuan. Asa man mo nanaw karon ha, itag lang dayon mi. Lingling Rose, Juanito, Present, Salad Init. Tapos si Cassandra. Wala pagaw lagi ka karon. Wala pagaw lagi ka karon. Wala na siya. Microphone na siya. Okay na akong kwantingog may gana. Okay. Juanito, kumusta ang buhay-buhay? Ipadayon ang pagkuha gidog balay, ha? Kana. Idusok yun na. Idusok yun na. Praying for that. Nga dapat naging kay ikaw galingon ni mong balay, ha? Amen. Para kung magpalit ka o ka ng Jollibee, ka ng imo ragyod. Muna sa ka ng awkward bro ka lang. Dili sa ingon pero sa mo na awkward usahay ba nga. Mag-uwan mo sa usa ka panimalay bitaw. Siyempre, gusto ka, gusto ka ng, for example, French fries.
Oo. Sakto ra ang imong kita, igo-igo lang yun makapalit og igo ra para sa imong anak. Pero tungod kay naman mo sa kabalay ba? Or butan na mo namon sa ka compound, daghan mo kay bata. Lain kayo imong paliton, usara ka french fries, maging kag hangul mo ning tawhan na, gino. Ba? Sa ato mo, tinuod yun na, Brad, basic asa ka padulong. Mo ginay perminti dilemma or problem. For example, bisag compound lang. Magbitbit ka og ganang pagkaon nga para sa imo harang anak. Tapos pag mo adto ka, siyempre para siya kay mo man gyud man sa hinangol kay kung nalang gyud kay kwarta wa may problema. Pero mo lagi na issue kay na bay lagi ni okay na siya magpalit og pagkaon tapos iya gina. Tapos dito gina sa kwarto mangaon, sa kwarto ra gina sila. Libakon pa ka sa kwarto gina siya kay mga hangol kayo sa digin manghata. Anak yun ka sa garang may tabo ba basta mo nang kapila yung kabalo asa ka mo lugar. Mo nang balik-balik yung ko perminti ako nang gibalik. Katog yung daday nga nagminyo ko diretso gyud ko nag-design nga bahalag magpuyo ta sa kabalay. Bahalag wala pay lamisa o pay gamit basta kay magpuyo gyud ta sa kabalay bi nga ato kita ra gyud ana ba nahulog na sila kung nindot. Sabi na, di ba, dapat na ikuan, kagawal nga di ka afford og glue. Di ka afford og glue. Dili, mawala na gid sa akong paminsar basta pagka tomorrow nga kuan. Kanang magpalit ana di na ni siya kuan. Ay po ko maka-remember na sa pag nanapog ka ba. My God, kailangan ba ko magpalit og kuan, spray glue. O tama. Sabi ni Cassandra, instead nga french fries, lala fish cracker na lang aron daghay madamay. Noon, naaman nino ay mga alternatives nga para tanan na lang, no? Mo lagi kung Jollibee ka, dito na lang ka sa kuan, pidots na lang kay gusto mo na kag chicken, pidots na lang ta para upat ka ang mapalit ana. Or tawsay ba? Kana pa ko sabi ba ganang nay mga times ba nga lang muuli ka nga di sa ka manghugas og plato, di sa ka wa kay pakialam asa mga tuwalya, mga labonon, gusto lagi ko matulog. Ugma na ang mga household chores. Ana ba? Oo. Di ba na ingana? Pero tungod kay kung nakipuyo ka bay ana, dili pwede pagkaon mata diha, dungan tagkaon diha sa kahahari ka. Naglimpyo na sila, ikaw di ka pwede maghanday-handay diya. O kung ka naman nagbilar kay ka ba, di sa ka manghugas og plato pero nanghugas naman. Hugas ka plato kay libakon ka kana bitaw yang banas. Scrappy kay ka. Number 3 dayon, di ba? Malibakan ka, klaro kaayo. Ang number 3, lisod kayo ang sex life mga higala. Dili pwede mga higala. Bura ka gisipan. Di kay ka makasinggit. Di kay ka makasinggit, di kay ka ma-enjoy. Puro na lang, suspirmi na lang gani kag withdraw atong single ka. Sige pagib kag hilom karon. Mao na liya, mo na sa tinud-an na ila mo na sa makita nga problema. Samot na kung dili simento ang inyong balay, kahoy diba? Tapos ang katri katong kahoy pag muti nga ano din unsa may imong pwede nga maisip na mo nay question sa una para dili mahalata unsaon nimo kung saba gyud imong katre ana unsaon nimo para dili halata wala gyud magpa-music pwede pa music or wala gyud balag hugaw ang salog dito gyud sa salog bahala magkahugaw-hugaw ang tuhod tamaylan nimo nga halata kayo kay nay grano sa banig ang imong siko ug tuhod nakakuantag na I'm sure naka-experience mo anang kanang nanak ka sa pinaka-grabe na pinaka-peak gyud sa pinaka-rurok ng mountainous region. Oy, mountainous region. Pero ang imong tingog kay Lord, nakatubol mga higala. Hapinan raman daw unlan. Hapinan ding unlan di ay mo na. Hapinan og unlan tapos ang likod sa bed para pag bounce dito dili makaigo dito ra sa. Dayan. Pag naman
Di ba ano na? Ah. Dayon kay kuha naman sa pinaka-peak pag abot sa pinaka-peak pakpakain mo, yes! Nakanaog na gid siya. Ano ka? Yes! Bay, nakuha na gid ang actor, bay! Nakuha na gid niya iyang anak. Nananaw ko na mo sa laptop. Kung naminaw din mo karon sa radyo, kung naminaw mo sa Radyo Lampornas karon, kung gusto mo mo-appeal sa mong diskusyon dire, ang atong cellphone number 0917-328-1392. Again, 0917-328-1392. Problema po sa ibay ka nang nag-uban na ka sa balay ba? Kani mga realidad man isay. Kana usahay ba dili ka basta-basta mukaon kung say nasa ref ba? Ayaw kayo kuan diha kay di na imuha. So, wala gid kay sudan. Or masayop pag yug ka. Dapat gyud ka mangutana. Kinsa tagiyaan ni? Na ba? Para gutom ka, sir. Sige na lang, kuhain na lang lagi sa hotdog. Tingnan lagi na may tabula na. Ba? Kaya Bosa, Juanito, ituloy mo yan. I-post nato na imong balay dia. Kaya lagi na. Ay, yun daw sa, depende daw sa, kung makadaog pa daw ta outro. Dili. Kuhaan yun na siya. I think that's the best decision sa imong life. Karon nga, tanaw ra gud ni si Bernie. Kung makita nimo si Bernie, wala gid na kay ni siya sa una pero naning kamot gid. Pero nakuha ra biya gid niya niya. Dapat ka ma-inspire anang imong kuan, imong sing. Abi ba gid na ako ba nga di gyud ko makalahutay sa balay ba? Pero ngani lahutay ra bod. Salog, igawas ang banig, pero lisod exhibition. Yun lang. Yan lang mga gala. Anyway, again, mga gabi ka lang talang. Welcome sa laing edisyon sa itong programa. Monday to Friday. Akong tatog hanggat si Sam. Ang iyang cellphone na ginaw mo baga. So, ihumol sa ice. Sabi ka, problema pa ko na. Lagi. Labudog na siya sa ilang balay. Na may laptop niya. O, kung kisay mo guess, bitbiton tong laptop. Anak na lang, ha? Anak na lang. Pwede man. Pwede. Madala tag USB nga ko din. Ana, ito ihatag ang laptop. Di man pwede si Juanito ang mag-guess kay na may samukan. Pwede nga po si Juanito. Sa mga adlaw Juanito. Para mag-istorya itong mga diskusyon diri uban pa. Alas 8 tantod, alas 10. Again, sa mga nasa radyo, 0917-328-1392. Tapos kung naamo sa online, postlan man lang, background mi ninyo at tumo sa playback.tv. Playback.tv, pakitalan yung Bernie B-Talks. Dali na takay para close family ties kita diri ha. Close family ties. Pero pwede ba kasi si Juan nga naaman si Mako nagkuan or tulog na si Mako karon nga mga oras. Pansaka naman na media sa ba ni Mako. Or ipadula sa lain cellphone ano lugar. Siya mo ipa-kuan na. Ako herb ka ng mga kuan bitaw na ako'y nakita manggod nga bata ba nga grabe tablet, nagtablet siya herb nga mga naapas ang mga 1-year-old herb nga nagtablet na siya ba unya. Ang iyang papa which is ako tong amigo nagtrabaho pa sa kuan laptop, nagtrabaho pa sa PC. So kuan ba kanang nasad ko kadyut kay ang bata kanang kailangan dili nga maka-disturb sa papa pero kabalo ka kung maanad bitaw ning bata kuaon ang tablet kay nabisa nga couple gid siya nga kung kuaon ang tablet kay magwara-wara gid ang bata. Marag na dependensiya ba sa tablet and kung pangtanon sa tao dili siya mukuan marabita hi unsay example yang name kay kuan lugar George kay name hi Georgie ana dili siya mukuan sa tao bay di siya ma-distract kay na iyang mata nag-glue sa kuan sa iyang gitan-aw sa tab. Dagan ba nga naron ng mga modern parents nga para mokalma ang mga anak. Gadget lang niya, cellphone. Sa imong tanaw, okay ba nang ingana? Dagan na kayo yung mga gibuhat na nga seminar kami sa Corpus pod. Na one time na nagipatawag may mga kuan nga usasan na sa mga seminar nga di gyud maayo
pag halos ihatag sa bata, halos gadget na lang ba. Kaya siyempre gusto lagi na, tama man na kay, for example, laki ko di ba kung bayaw ron, nasa online nagtrabaho. So para dili magsamok-samok ang anak, tagano gadget. O di mo na. Pero dili daw maayo no Brad, dili daw kayo nanay sa latest na mga studies karon, nanay mga gakakita nga mga di maayo nga effect sa ingana nga klase nga sistema. Lagi. I don't know lang, kani mo silang rusty, in fairness, bata pa sila, DVD pa to sa una, DVD. Medyo lisod pa kayo. DVD or napay cable, or social na gamay kay cable. O tatalaw cable, ana, or TV man. O para mahilom sila, butangan og DVD. Kita, TV man ta, tanaw mo ng mga teleserye. O kuan, kana mga cartoons. Mga cartoons, ana man ta sa una. Tamo din to nga nauban na nauso tong mga 69-in-1 na mga DVD. So okay na po to. Kani sila mga Gen Z na. 69 yan. 69 man gyud. Giusa man sa DVD na tanan. Mga Tom and Jerry. Lahi man to cover. Nabalik ka Tom and Jerry. Dili sa tong barely legal, sa tong barely legal. Lahi sa tong barely legal. Lahi sa tong kasabot ni mga barely legal. Kadumdum ko ba kay ano? Limpyo-limpyo ko dito sa makanan bitaw, naglimpyo-limpyo ko. Uy, napa man di DVD ni wala na tago. Naapoy mga 69-in-1. Naitaboy nga na. Ato ko sa ABS sa una, ato ko sa iyang lamisa sa department head. Tingala ko, uy, na DVD. Pa. Uy, murag kuan man ni lahi man ni murag kuan man nga malaw ay pakana. Uy, laki-laki. Itago nato sa pangalang Mami J. In fairness, pero in fairness, dito ko nakatombra nga di ko bayad. Pag tanong ako, giluod mo ko, kasukaon mo. Pero umayak, pero mga laki, ew. Pag tanong ni mo na, yak, kukumartin, ipantak ka na ako ni Ew, nisaka kung kabuhit to, ang parat dito sa mukha ng nisa, yak, giluod ko. So, minto say, dili ko ganahan. Ew. Kalion. Ay nga na, no? DVD karon kuan na, tablet na, no? Ako, one of the things nga nakita na ko na solution, ana, is 1 hour agad sila, ana, naging oras. Ano yung ana? Na. May oras ka ng muragi. Ano lang ba? Ikuan lang kung pila lagi ka oras dapat. Tama na yung mga ana po. Tabot ninyo sa anak. Lamang yung mga pipilang ng mga study nga medyo na problema yun na factor na sa mental health ya po. Sa gara ang uban excessive na mga gadget medyo na ay murag higher level of anxiety, depression or mga stress sa mga bata. Na may mga anak karon ng mga studies ng gawas. Pero mo lagi di sa lagi nato ma-blame lagi kaysa magdagandagan kaysa magkuan para way samong para less guilty Parera nagyapon Brad sa unang panahon. Pag-usahay pag wala kay oras imong mga anak kay tungod kay basta nagtrabaho ka o grabe imong work. So ang resulta, ang kasagara gabuhaton, burag ang imuhang burag para less guilt ka. Hala, sagaan imong mga pagkaon, ice cream, chocolates, or usahay mga toys nga bisag di na niya kailangan sini mga tantoy kay abi nimo nga on that day nga gitagan mo siya nalipay siya, nabawi na din nimo tong mga panahon nga wala ka sa iyang kiliran. Which is dili gyapon mauna mga igala sa tinuod na nila. Di gyapon lahi ra gyud gyapon tong kuan kanang labi na kung kids imong istoryahan. Lahi ra gyud gyapon ang imong ginahatag is kanang yung memories ba ng mga lakaw-lakaw. Kay andulaan man gud. Dali ra makuan ra siya pero katong mga memories inyong mga travel together kanang may ana ba katong inyong mga conversation during mga road trips. Dako kay na siyang effect ba nga dili gyud na siya mawala pero part line mas motatak sa ilaha ba. Tapos ang resulta na yun sa sige ninyong uban na mga road trip kamo, you will know each other well. Mailan ninyo sa inyong mga kabiklan, mga likes o dislike. The more ninyo samot pagid mo magkaban kay makailahan na mo din na mo yung mga inside jokes nga kamo nakabalo ana ba mas kuyaw iyang banding brad. Mo nang pagingana dito ka. Pero sa ato magud sa una is nga unsa may bisihan sa atong mga parents sometimes sa uban na ato mga nakitaan kanang naghubog-hubog. Trabaho gyapon. Di ka na naginom-inom, nagsugal kanang mga worst nga mga cases ba? Kana.
Oh, In fairness kana akong siya. papa, wala man siya ako Ibilog mo. nakita. Inom noon si papa. Mm. Pero wala man Pero- ka ng kwan. Pero kabalo ka, nakalimot mo nga daga na kaayo mga nagkirig-kirig nga bata kay sobra na tanaw sa gadget, sobra na sa UV O rays. kasi shorts, no? Kasi sure siya Mm. napag-iuban nga kanang ingon pa dani sa paaniya sa smartparenting.com nga naada ginatawag nga SDD, Screen Dependency Disorder. Oh, Screen, ano pa nga? Screen. Screen Dependency Disorder. Yun. Oh, ang kuan ani kay na behavioral nga cause ani sa bata, emotional, mohilak murag mo kuan sila physical problems pod naapoy nga na kay ang kamot, ang gigunit ana ba from headaches pod, ang insomnia di katulog ang bata nya kanang malonely ang bata kung wala ang gadget nya madependent sila sa screen and kaning wala sila interest sa kalibutan mo na ako nakita na atong isa nako ka amigo iyang anak Wala pa appeal diha kung unsa nga klase nga dula or ginatan-aw niya or gina-follow. wala pa appeal Kay wala na pa may appeal. uban mga games nga ga-promote og violence. Pero ang pinaka-worst bitaw ani nga kuan nga kaniya sa mga parents ni siya nga sige wala lagi mo nag gambling diha, wala mo nagpabaya sa inyong anak pero sometimes kailangan gyud nalimtan din ninyo ang inyong responsibilities. Ang pinaka-worst nga cause ani is kanang kuan brain damage sa inyong anak. Munang please lang ayaw ninyo na i-neglect kay tungod sa emergence sa technology nagka-instant na pud ka nya dali ra kay nimo pahilomon ang imong anak tungod sa gadget murag basin masobrahan So, ta na. kaysa sa gadget, mas may pagyapunto akong suggestion nga ang medyas ipansak siyang baba. Kato na lang. Or siguro, bora ba nag-one herb ka ng, ang style daw nimo, kung for example, naandan niya pila ka hours nga nasa gadget, kung gibawasan nimo siya isa ka oras na, dapat na kay conversion. For example, taganin mo siya crayons or kuan nga magsulat siya para katong nga oras na imong gikuha sa iya kay batatog naandan niya 2 hours sa gadget. So 1 hour na lang imong gigahin. So katong 1 hour imong gikuha dapat na kay i-prostitute. Substitute. Prostitute ka karon. Oh, mo na kay ipuli. So mag-drawing baka siya, magdagandagan siya, mag-itsa-itsa sa bola, ana ba para po dili po siya maingon nga sa may tabuan ni. Problema lagi na ko ba? Ka-remember yung ko ani, ako mga anak nga kuan kay sa wifi, basta mawala lagi ang wifi kay wa kabayad, murang mga zombie mang naog sa dan. Did you pay? Anak gid sa pangutana ba? Oh, dependency na pud na, lahi na pud na internet dependency. Oh, correct na tinod na. Oy, ma-shoutout na kay Jonathan James Vivare sa mga bago pa sa playback.tv, please chat mo sa amon sa kilid para ma-shoutout mo. Okay? Salad init, ipatulog sa udto para makarelax ang mga parents. Yan. Problema sa karon brad no kay. Kana bang matag udto, okay mo to sa una sa to, brad kay pag-abot sa udto brad di na kay init ba? Hinahinay na ba mo asahop ba no brad? Karon sa ato brad grabe ka alimuot ang alas 3 gihapon no. Gastuhan pa rin yung balay para ma-aircon gyud ba para aircon ka tapos ni barato naman tungkol sa China na may mga China na pud ng mga aircon nga barato na. Inoon. Mo na ni ron aircon. Kailangan electric fan daghan tay sa kinumdong gyud ko sa una pag makinomdong ko maabot og mga alas 3 okay na ginabay pwede na ka magdagandagan sa gawas kay murag dili na siya init. 90s ni atong gistorya na. Karon basta murag maglabad imong ulo sa kainit karon di magsilbi. Pero sa una ba na sa ato ka nang magkuan ang mata, mag-blurred ang mata sa bata kasi gilag TV sa una nanagay na. Unsa na lang karon? Which is very nearsighted na kaayo kay naa gyud sa duol gyud. No? Mingon sila nga safe ra na kay kuan ra kanang naa naman gina OLED kanang mga technology ba murag na eye protection. Pero dili gyapon kay kabalo gyud ko nga ako gani mismo nga adult na nagsigi ko og computer adtong pandemic didto din nilabo akong mata after sa pandemic kailangan nagig ko mag eyeglasses sa edad man na sa edad na 80 na 80 40 naman ka 40 din dawato na kamatuoran dili sa nabantayan gyud nako 80% of the time nagtan-aw ko sa akong wala screen. naman kay 40 naman ka imong nerves wala na muluyan na mo nang
part na ginanga mo hanap ng pamangkin. Ayay. Pero warning lang kay basin sige na po nagkuan po din yung mga kids diha. Basta mga 40 na. Part na daw na ginabasta mga rich na kag 40. Denial pagid ba dili lagi. Deteriorate na gilang mga pananaw. Alam mo, sabi ni Cassandra, nya saan man nimo na natag-as man og grades. Depende na sa ginikanan kung mo bagyo na ibasihan ra niya. Kung grades ra bagyod. Kay bahala lugar og unhealthy basta kay na grade mao na ni ron. Kani wala na to na inastoryahan. Ganina yung ka relationship sakto maapektuhan gyud ang relationship. Ang pwede idugang anak kay maapektuhan ang iyang speech. Kabalo ba mo anak nga maapektuhan ang iyang speech? Pwede. Bisan pa og magsigi ka og kanang Peppa Pig diha. Ang iyang speech is, Mommy, we're going there, Mommy. I need milk, Mommy. Pero napoy ubang Gituyo man sana sa ubang ginikanan daw kay para daw may kay kabalo ka, mo ba na akong gibuhat kang Rusty. Kaysa sa panahon ni Rusty, mo na to yung pagsugod-sugod na kanang murag medyo accepted na taro ang mga Inglesero. Sa una man gud, ayaram gyud ka accepted ang Inglesero ang anak kung Phil-Am or ang papa si tawag ana Amerikano ana biya. Sa una kita mag-English sa school kadsawan man ko English murumog. Pero sa panahon na ni Rusty, so that pila years ago na, sobras 20 years ago. So na medyo nauso-uso na taro tong murag right rong English speaking ang anak. Nabi kay andadi, Bisayang dako beta, bisdak makita. So ang gibuhat mo to kay po nga DVD. Ipatanog DVD Mickey Mouse Clubhouse ana para lugar may siya mag-ining hantod nga nakita lang ko may nakimag-ining so anak may mo atog school. May kay mag-ining tapos islang kayo American accent, di ba? Lahir mo gitong sa eskwelahan gitulong in Englishan og sa katong gitan-aw ra tahanton nag-YouTube na. Vlogger na. So siguro napayuban nga gatuyungin na nga diya para English speaking kay kana para kung anang mga social guy ba para American accent. So kung unsay inistoryahan ni Peppa Pig ingana na po nang inistoryahan mga igala. Pero pag binisaya dili makasabot. Dito na po pag-abot sa Filipino. Ako Filipino. Dito anto Boy yung magyalo. Magiliw. So siya kay wala man proud tarong anak pero problema lang sa una kay mag-in-English tapos dagay makadungog istorya kasi mong anak murag di kay ka motubag ba kay basig ikaw may tutyo motubag ba. Let's talk in the house. Let's talk in the house. Dito sa balay may istorya. Ay. Sige lang. Ang problema sa una kay English speaking gisapot na ka. Tapos kung mga sabag ang binisaya kay magngangarang bata kay di man kasabot. Rusty, how many times should I go inside in your room? Di kasugakon og in English kay masuko na kay ka ba. How many times I told you I told you not to do but I told you not to don't. So do? Ingon kog ayaw. I tell you not to don't. Sa kuan mo dar kaniya speaking of kanang epekto gid gyapon sa ila is kanang antulog nila nakita ba na nimo nga nabay epekto sa katulog sa bata? Naa. All I know is ang napo effect ana is katong mga posture sa bata kanang iyahang kuan sa body. Bako tapos makuyawan kasi mong anak may nga sila gadget kay magbaklay lang mo mga pilo sa village ana ba. Murag ang ilahang kuan katawanan lagi to ilang mga PE nga bag-o lang bisag pila ka push up di kay kaya bisag tulo ka push up. Kuy ginoon yun ga. Sarsi. Day off do si Sarsi karon. Wow. Sana nice. Na day off. I told you not to go but you go to. Now look at. Gignan ta kang ayok adto. Tanawa. You see? Look at. Look. Huy, mamatay. You're killing me, kid. Mamatay. Pero kano mo, bro? Pero in fairness ka sa mga kaning mga bata ron kay mutubag na gid sila, bro. Sa una sa tong panahon, bro, dili pwede di ka mutubag. Pag mutubag ka piti diretso. Ayun na. Karon ng mga bata mutubag yun ba. Pero say ka di lang kay sakit ba kay sahay manggod in English ba. Pero kung gi-convert to sa Bisaya ba, di ba? Ang pangunta na kay mutubag ka.
No. Otobag yung ka. You reply, ha? You reply to me? I will spunk you if you reply. Huh? No, God, please. Wala, ito kayo. Lisura kay istorya ni mga batana. Ito, tas balay Pero, ito. would you prefer nga kuan sila, dili sila English or ganahan gyapon ka nga English kay? Dawaton to ka matuoran, medyo lahi ra gyud ang edge sa may gyud mag-in-English. Kay murag international or worldwide ba nga language. So, sa asa sila padulong, medyo okay kayo. Di pre sa daddy ba nga mag-buffer pa ba para pag-chat GPT pa ba dugaya kay mga istorya. As was, have been, had, shall we? Shouldn't. Henceforth, furthermore, sura kayo. Pero, dili man, in fairness mo sa una, brad, nahin mo na kung praktisanan si Rusty, itong bata pa siya. So, mag-in-English tala ko sa iya, ha. Di pa man siya kabantay nga wrong grammar. So, nahin mong praktisanan. So, mas arang-arang lugar nga may compared before, ha? Pila na, hindi mo praktisanan ng mga bata. Kana kung kung baga mag-afford kag mga private school, di na kay ka magproblema sa imong anak diha. Correct. Tama. Sa school mo excel gina kay kasabot naman dang gamay sa history sa teacher. Pero problema biya pud na Bisaya kay imong anak, medyo kayo mga no limitang hiri og pili didto ka 0-0 eh. No limitang hiri, L for boast to raise mo. Na didto na layon. Totyo na dito, nangabali na dito mga Akong pag umangkon, isa sa mga na-learn niya anong nagbisaya na siya karon kay mo lagi gadget boy gyapon na siya nga dili kaayo, but tungod sa balay manggod ga Bisaya ang tanan. Na sa iya ra mo storya og English siya, mo storya siya. Where you going, Tito? Ana, mo adko ko din na. Pero kami kay adto na dito sa taas, ana mangyud. Yeah. So, ang mga ginikanan, lagi hilas-hilas lagi sa hay. Ang ako ikaduwa og akong youngest nga girl, wala sila problema ngay, pwede sila magkuhan. Kung Bisaya ilang ka-istorya, Bisaya na sila. Kanigyan akong eldest, tapos ay ka nang mo-update sa school, na paspas kayo ba? Ako ganga bro, ganang dugi kay ko ba mag-Google Translate pa ba? Tanabi yung mga... Meron ba yung mga English nga dili pag basic English without okay, lisura lagi. Galaba ng ulo. Tama na. Timong daddy 40 na. Galisod na ni mong daddy, lisod na. Pero advantage sa ato bang nata sa Philippines kay actually English is the parang makaingon ta nga first language na to. Yeah. Ano? Tama. Kaya ang atong mga constitution, atong law, English na ba? Tama. Kuan kaayo ta. Bisa sa atong Cagayan de Oro, ang atong Cagayan de Oro him kay English. Social kayong kung kisa may nagbuhat aning kuan nato kanang March nato nga English magitaraw ni. Ikuan si Dahino. Brag choir man daw na choir. Or na daw choir nagkuan na. Nag-compose si Dahino. Mama si Inday Dahino. Ang nag-compose na originally? Iyang gipahimo, iyang gipakuan, gipatunog nila ba. Pero siya ang mga words. Dugay naman daw no, mga 1970s. Dugay gani na katong iyang time. Pero dili mga 70s pa daw na ang sulti. Mo ba? Mo imong nadunggan nga katong pag-interview naman sa iya. Amo ba kanang atong kuan, kanang Cagayan de Oro him? I think if I'm not mistaken, marag siya gyud ang nag-push gyud ana nga mahimo gyud siya og makanta gyud siya permi sa City Hall, sa tanan nga mga agencies og mga schools ana. English kayo ba kanang munang kita lagi sa Cagayan de Oro, murag makuan kay ta maano ta ba nga gusto tag pasosyal. Pero natatag na sa Cagayan de Oro nga gusto tag masosyal pero actually dili ta sosyal. Ano bitaw? Kay for example, hilig ta tara og gusto ta mukaon og lami nga mga kan-anan, mga sosyal nga kan-anan, pero mo reklamo ta kay mahal. Kana may ana bitaw? Di man na sosyal, bro. Di na sosyal. Ingana ta sa Cagayan de Oro. Mungkin ako nabantayan, gusto kay ta ng mga bag-o nga mga tindahan nga mga sosyal ang dating, sosyal ang naong,
Pero dito gyapon ta sa social ag dating social lang naon pero barato gyapon kay dito gyapon ka sa mga kuan mga value meal gyapon ta. Sa tanawa to sa unang nauso ang mga taxi, di ba? Kay remember ka mga taxi? Ang mga tao may dili man nakay kun dili altis. Naitabo to sa una nga paggawa sa mga altis na mga kuan, nga mga bag-o, wala na man nakay sa mga karaan natong mga taxi, mga Nissan. Tapos samot na nga wala na kay supposed to be duwa man tala ng atong taxi na may non-aircon o aircon. Nung lumabas ang mga aircon, lumabas ang mga kuan, wala na. Nagdito na arte na kayo ang mga kuan, pero gayaw-yaw kay mahal ang plug down. Siyempre, brand new, bago. Pero dito na gusto, dito na karon sa mga Altis, nang gawas itong mga bago din, pahuman sa Altis, mga Vios na mga bago, dito na. So, social na rin ta. Parehagay po na sa itong mga jeep. Naiuban ka itong mga bugo liner, gusa liner, ang mga taga-Cagayan de Oro, di yun mo sakay itong kagang-kagang. Gusto kita itong bag-o, mga Donsals, mga Milcar. Kaya nung dumana, Donsals, Milcar. Mumana silang dikit kaysa una, basta jeep ang istoryahan. Mga kusog ang sound system. Dito man na di ay isnaban oy kana mga RC gusa sa una nga kagang man hangad-hangad, mga LA lapasan, mga route 1, route 2, why mo sakay. Pero pag-abot kang mga RD gusa nga mga gwapo kay mga jeep pagwapuhay, mo nang natatakta nga pasosyal tara ang taga Cagayan de Oro. Pasosyal tara ta gusto tara tagkuan pero actually di ta ganahan mo bayad og mahal. Mao na kasagara nga ganahan ta mag-open ang mga malls, ganahan. Ganahan ta. Adto ta. Pero after 2 days sa pag-open, wala na din. Hindi na niyo balikan. Wala. Remember mo atong naidako nga bar nga gibuhat sa may Limkit kay pang social yun to, Brad. Live ba to? Di ko mo. Live ba to? Or basta na social nga bar nga pang social yun to, Brad. Wala, Brad. Dali ra kayo. Kay ang naitabo, kaning mga pipila nga medyo social taraw, social na mga grupo, gamay ra ni sila. So kung nay bar nga bag-o dito tanan. Pag medyo masuman na sila, mabungkang na sila, wala na dayon. Walay ingon na kanang uptown social na ay main syudad social or diri dapat sa may district 1 social. Wala. Usara na sila. Usara na sila. Balik kay I'm sure kaila ko anang namo yung mga usay mga dag kumaura. Tapos ang tinod nga social pag yun, mo nang dagantay mga mall tanaw diri. SM ana. Ang tinod nga social, dili diri nga mall ga pamalit dito sa laing lugar. Tama. Bumitaw tanaw ninyo, hinahinay ninyo, tanaw ninyo ang malls nato karon. Hinahinay nga wala gihapon ang katong mga branded na mga boutiques. Kay mo man tatoy target ng mga social. Pero kung ba ito, advantage ba ito sila kay kung nakay mga bisita dani, especially na mga dato sa mga provinces, na mo ani dani, at least nakay mapadto sa ila dito ta sa kuan kay di kay ka maulawan ba. Mao galing. Nice Cagayan de Oro ba? Napagyapon ng Cagayan de Oro sa Friday, Saturday Bibo. Monday to Thursday mingaw gyapon. Di pagyapon. Di man mo matimailan herb nga medyo dagay social o medyo mabuhi na kay for example kanang mga banda. Monday to bisag dili Friday ug Saturday, mabuhi gyapon sila kay dagan gyapon sila gig Monday to Thursday bisag weekdays. Inga naman sa mga Mega Manila, mga Mega Cebu. Dili lugar gyapon kumpara sa Friday, Saturday, pero ang ilahang weekdays makabuhi gyud gyapon kay dagan gyapon gig. Sa ato di pagyapon, sayo pang tanong ini mo ng mga call center. Taas pagyapon pag-abot nato og mga alas 10, alas 11 manggawa, wala na mingaw na Cagayan. Pero ikaw, sa iyong experience, asa man kay pinaka-social yun mo nga na-experience lugar? Muta na to, gusto po din mo ba nga naaka na sa CDO or kanabitang nindot po doon taba natay nga na din sa Cagayan de Oro nga pwede po nato lugar nga i-adapt na po ba? Na ba kayo mga nga na? Social moments in life, nakakaong kag social kaayo. Nagunaw na ko kanan na natay mga yacht club din eh. Yacht club. Dito naka-park sa Bayabas dira di gyap. Ba? Na yung mga yate. Mga yate mga yacht party kadugna rin ka diri nga na yacht party diri sa kwan. Wala. Yacht party na. Yacht party. Wala. Kanang ang house party na ba sa ato doon eh?
Di ko kabalo House bay party. kung nanda man ang house party sa ato diri bay. Mga kondo. Kay balita na ko diri na mga bar din ni gyapon sa uptown nga ni Kusog karon medyo nihinay na kay nanapod sila diri sa ubos. December lagi nga grupo nga mga social group. Moro na siya nagbalin-balin na sila. Pag mawala na dapat ang kung dagan gid social bisa dapat na uptown lahi naapoy didto sa di ba? Burabag ni Tisting. Primerong gawas de anang lifestyle district. Primero ana mga kon gina mga anak ka mga social gyapon. Eventually karon mo anak karon wala naman nasagol naman ang masa, middle class. O na social gina. Burag may lang taog sugod ba tapos kani sila nga grupo gamay ra ni sila bay nga mobalin sila sa area diri na pud sila. Then after this pag masuman sila mobalin na pud sila so maluma na pud tong ilahang labiyaan. Murag ana ba ang may tabo. Murag kon kita sa Cagaydero kanang ganahan kitag naay mga bag-o biri kon kita na. Nagitay ka ng murag radar ba? Uy, bag-o na po dito sa ano. Uy, ana ba? Mo din to nga katong mga dili pa kay ka-afford maningkamot in town nga makaadto sad ta dito unta pero mo lagi kanang kung unsa pinaka-affordable nga mga drinks ug kuan mo ra pud sad unta ang gakwaon. Ako isa na ko sa ana middle class I think na nagatan-aw gud gyapon ko nga sa asa to makatipid ko. Pero maka-experience ko sa area. Para ba? O pretong nabibo sa una ang Corrales. Wala pa ng station katong panahon pa gyud nga Corrales pang bibo nga whole stretch of Corrales bibo. Tanaw nimo mga social tanawon manamit social mga kuan. Pero tanaw nimong lamisa brad, MP light trabal og one set kay gamay ra imong bayran usara ka set tapos dugay kay mahurot. Nga nang may tabo mo nang eventually nawala kay putong Corrales kay dagang kay tao. Pag tanaw nimo kung imong dagan ang tao pero kung tanaw nimong nag-order bay ang business nila MP ra nga set. So mo metong sa una gimahalan nilang MP nga set. Atras tanan. Gimahalan na nila naabot ng tag 700, 800, 1,000 taraw kay feeling mo nila kung MP ang paliton tungod kay hard dugay mahurot. So dugay ang tambay. Walay move dili ga move ang kuan mga pulutan di man pud mukaon. So ang resultato wala namatay gyapon to nga time ang mga Corrales na kabalo ka asa kinsay ni survive na mga bar katong mga bar nga ang target mga papa or katong mga middle class na mga nasa to 30s or 40s kay mo may garboso moabot dito ako libre pila ka bakit mao man gyud na itinuod nga kwarta sa tinud anay lang gamito na nato diya sa Xavier na sa Divisoria. Dagang kay mga kananan diya sa una kay tungod kay itong mentality. Lawaton na to kag hindi or pamingin kag Xavier social atong una kay social mga estudyante nga mga nadia. Pero pila na kakananan diya nga mga dugol diya nga eventually mamatay basta mahal. Dito gihapon sa pinakabarato. Mo bitang ni survive si Barbecue Station. Sa una ka remember ko ni Barbecue Station, pushcart pa na siya diya. Sa una gasayo-sayo po Xavier. Puso ra tong pushcart. Eventually tanawag kinsa ni survive sa mon. Sila ra gyapon nga nasa atbang. Value meal ra gyapon Jollibee, McDo. Kay katong abil na sa una nga mga kuan, mga social nga mga kananan. Di magsilbi ba kay ang mga estudyante ba didto gyapon sa bisag asa katipid. And now here's the thing, ang nakalami o ang tinuod yun sa Cagayan de Oro kung kinsa pag itinuod ng mga dato, brad. Maupag yung mga simple kayo. Simple ra kay panami. Mga anak sa mga negosyante na ilan ako ba'y naka-t-shirt lang. Usay di kay kakailang nga katong ang nagkasir-kasir kay anak. Planang kon brad, tagang example ka ng gift mate. Kita ka ng gift mate. Tingala ka na say guwapa. I don't know kung napamagay po sa karon, siguro basig kuan naman to. Pero sa una kay di man tong eskwela nilang Rusty sa una. Tingala ka, look, chicks ba kayo ning cashier? Dat bay tag-iya ba yang ga-cashier? Ang tinuod na mga dato sa Cagayan de Oro, labi nagkasagara mga anak man sa mga negosyante. Kundi pagi ko sayop kasagara nag-eskwela sa Oro Christian. Mga kung mga tinuod niya dato, mauna no yung mga simple ra kay mga tao bay. Walay ka-arti-arti sa kinabuhi bay. Maunay pero ang sa pero ang skin alagang kuan. Ay, party mga gala. Diba? Kanang mga skin nga na yung mga treatment na. Kadula sa golf nilang Tony Yang. Namo di si Tony Yang atong ano? Kita ko sa picture ba? Atong Chinese New Year ba nga dito sa Bell Church? Nabi ta dito paghuman sa katong Chinese New Year. Tadi man ito ta sa Bell Church? Wala ka bantay. Nakakita ko dito na siya dito sa katong paghuman. Ay,
Pag human na itong kaon, nilakaw naman ito ba? Kay, di ba, pag human na ito, bro naman ito event nga kanang nag-ana-ana sila dito, bro naman ito, iborog ceremonial. Kita ko sa picture, naman na stone niyang dito. Muna ni si sayang wa na to siya gi-friend para dagan. Ayaw ta kita mga gala. Oy, Murag 7-Eleven, pag abot Blockbuster ang Slurpee. Oh, tama. Tinoon na. Oh, tama. Pero katurang kuan gyud ganang murag, uy, pwede ni kay never pa ni siya kaon dayon. Yeah, Naibag-o lagi. Yeah. Oh, tama. Kung naibag-o, sulong din. Mamuch, welcome back, Mamuch. Ang babae nga puti kayo og profile pic. Hi, Mamuch. Di ay. Salamat. Katong mga uban nga mo pa'y pagsulod sa kaning Playback na TV, chat lang mo para among ma-shout out, para at least uban-uban ta. Salamat kaning yung tanan na. Katong namoy episode nga na miss, nata sa Spotify, pakitalan niyo yung Bitok-Bitok podcast na dito atong mga episodes. Nakita na pangutana ba? Unsa nga mga apelyido nga elite dani sa Cagayan de Oro? The Elite Family. Kaya akong kakadumduman yun is Pilais, Paras. Tama. Mga Pilais, Paras. And then, kasagara, siguro, wala man sana ako na napanood na radar, pero kasagara ka na nga mga apelyido yun. It's either mga anak ng mga dagkong negosyante dis Cagayan de Oro or mga dako nga mga pamilya nga na mga ransuhan sa Bukidnon. Nag-business na ni. Nag-business, ana. Kuyo kayo mga simple na kayo istoryahon, pero makurat na lang ka pag mato ka silang balay. Ay, ito sa kuan, sa amo dito sa house. Pag tanong nimo, hala, ransuhan. Ulawan ka diha mga igala. Kasagara po, ang mga big time po dayon, katong mga gikaglanaw. Mga anak o politisyan nga diri pa eskwela. Kana. Kasagara ang god na ay mga yugid sa ato nga kuan po na mga na from Hinguog no. Dayo man kita. Murag dayuhanan man kita sa mga bisita. Ikaw agusan man ka agusan. Mo ba yung mga apelyido? Di incheck magin mer kay Sparsia ang kuan. Speaking of Sparsia. Incheck yapon. Kuan man daw na, the more nga mubo ang imuhang apelyido, mas kuan dato. So taas man to Sparsia, kuan na ng Sparsia na laibilin. Lagi tama ka na mga chu, oy, you, A, nabe A, lim, diba? Diba? Limkit kay. Ti, ta, te, ti, to, tu. Wala kuan. Dili pwede Chinese ng alaba, dili pwede ma-Chinese. Di masilbi bisag unsa balibay di mada. Kabalo ka. Muna sa lagi makinta nga kanang minta nga dapat di ta ka ng mga China. Dugay ra ta na invade sa China. Kana landa Usminya, kana Usminya State, puro gyud na inchik na dia. Namo gyud inchik karon nga nay sa unang panahon nay mga inchik nga nilupad sa Bukidnon nagnegosyo. Mo na ning kaning generation karon mo na ni sila ang kaning mga businessman nga mga ilado. Mo na ni sila ang mga Chinese, Filipino-Chinese gyud nga diri na natao sa Pilipinas, diri na midako. So mo nang mga naghawid karon sa mga dagko nga mga negosyo karon diri sa Cagayan de Oro. Ang mga bag-o karon ng mga Chinese or naagi mga gika mainland China. Kaya kung istoryaw nimo pangdakop, katong ipandakop pa karon. Nakasibat na uban. Ay sa nalang koy kuan insider nga kuan ha. Nalang koy insider na hibaw-an. Ato lang niya. Ato lang ni hibaw-an. Nga naa daw mga nakaban ha kanang mga unsa gid ang kanang itom gani ang kuan sa ban dili maklaro sa sulod. Uy. Unsa taw kana? Kanang nakakuan ang ban ba? Black van. Dili kanang nakakuan ang window ba para dili maklaro ang susulod. Tinted. Naay sa katinted nga ban nga gipauna ang Pinoy nga nay ID, Pinoy nga medyo social nga nay ID. Usa gipauna? Usa pa gipauna? Gipauna siya sulod sa usa ka hotel. Okay.
Dili kayo sikat na hotel. Dili kayo sikat. Then sulod dito, nagkuan dito nga mag-book og daghan kaayo nga mga kwarto na. Kay para na ako yung mga bisita mo abot. So gibook na. Dawi pag abot dayon, nangayo dayon tong kuan og kaning ID sa mga musulod na kay nana daw. Correct. Ana man na. Kailangan man na ID ana para pag sige, sige kuan ako. So, chung ko siya kasi huyo wa fa siya. Tawag-tawag ana. Wala man gid sulod. Wala ni sulod. Ma'am, kanang pwede kanirang ID ako, kaning ako para sa tanan. Dili pwede kay murag nagduda na to ba kay gitanaw niyang ban medyo daghan kay sulod nga tao. So nangayo gid siya ID, nagpaugat gyud. Nagpaugat ang kuan, ang mao nga receptionist until such time nga sila na lang gyud ang nibuhi kay dili gyud pwede nga wala ID. So wala gyud sila ID. So nadudahan karon para lang ni na hitabo mga 2 weeks to mga 2 to 1 week ago. Nga siguro nangita na sila refuge kung kuan. Kung asa dapit. So, kung asa dapit. So, hopefully, ang uban nga mga hotel dinhi sa Cagayan de Oro, ingana pod ang kanang mga rules ba, dili pod mabend tungod lang sa asa man dito nahitabo? Dinhi sa Cagayan de Oro. Sa Cagayan lagi dito? Oy. Kailangan na to ni maigmat yun ta kay madamay ta ni basin na sa inyong hotel di agapuyo ang mga kuan ha. Di problema na to ana di tungod lo bro may mag-discriminate ta what if kung gusto lang sila mag-river rafting dito sa Cagayan de Oro sayang din ang ano. Lagi pero kung mag-river rafting sila that means na sila passport. Mo galing. Na sila ID pero wala may ID. Kailangan. O di ba sinahadlong sila kay gabutangan nagmalis kay tungod kay Chinese. Di na kay mo beto nahitabo sa Dragon Boat supposed to be natay mga Chinese na mga ano. Pero tungod ano yung nahitabo ba? Pero basin in a few days makasulod na to sila og hotel kay nag-order naman sila sa China sa ilang ID. Prada, ang ilang bagay Prada. Product sa China. Daddies. Mo day nakabutang din. Ano ba? Medyo hindi sila pwede mag-print na lang diya. Pero basin sa sayang din to, basig tourism sa dito, tanawa lagi tan bahira na kita ni kinon. Alam mo in fairness Brad sa Pogo, duki na rin na sa niagi mo gid na sa pagkor. Karon na may nanggawas karon tarong nga mga nanggawas na kinsay nagpa-approve katong previous na mga konsehal ana. Well, at the end of the day, bisa pag nanay gibutang diya, pero ang gipanangid tapos mo may nakabutang pagkor. I-legalize gid na siya sa una. Karon naman kung nang nahimo, barabag the way I look at it, nahimo ning issue tamurag mo ni ang ilang giingon dayon, mo ni ilang ginakuan kay mo ni ang gasuporta sa mga Duterte sa una kay di ba? Remember sa una di ba gibangga ni Duterte ang mga kanag yung mga oligarch, mga dato gyud daan sa Pilipinas. So mo tong giingon din nila nga mo nang confident day si Tatay Diggs. Kay mo lagi nga ang iya po mga supporter kani mga ingani nga mga grupo. Murag nga na ang ilahang kuanta. Pero gusto nila karon nga ipagawas gyud. Kay karon lagi usay ma-joker na usahay ang kuan ba ang hearing ba mga love story, anong mga ana na kaiba. Kung nagi kaso kung hinunaon ba, kung nagi kaso, pwede mo na nila i-file na ang kaso. Pero naitabo kay para lang gid siya murag highlight ba nga para bitaw pag-usapan ng lahat. Pero nahimo na siyang burot taraw kuan highlight. Nakalimot na dayon taba nga ang promise ng bugas nga tag 20 wa na diha. murag akong ngunaw na lang murag gihimo na man gi-divert na man yan balik ta sa katong mga flood control programs bi nga kuan bi. Para nalimtan na lagi nato to katong mga saad na to nga tag 20. Ang mga gira na to sa West Philippine Sea, may ana ba? Kana lang mo lay akong naasa kong una nga sa man niya ano man nga kuan magitaro ta. Joker kay bigan namang for example picture anong nangyari dito sa picture, anong pinag-usapan nyo? Hagkas mo ka dili man tanan basta picture lang lugar mo lang ni hadlok na nun tanga na mo do sa to mag selfie. Tamo yun day nga ano nag-uban na mo ni. Unsa may imong gigip ato kanang ana unsa color ana gyud ba nga ha di action ko gabala ka maguno na ayun delikado gyud ning politician ta unya gi prato nga kanime oy siguro na pud si Tony yang atong gi-invite pud mi atong katong dito sa Grand Caprice nga puro Chinese gyud nga katong
Burag Wala. na kung dito nga, dito na tanan dito, tawat ko nag-selfie-selfie tanasa dito. Mending kang agay, nakadawat gini sila. Pameta nagtinuod kay akong ikoral din kay samo kay ni diri sa kuan. Perfect na ako, ipait na ako nagkuan din ipalit na ako na diri og kuan. Luoy na kay na akong auto na ako kay ni hangad na. Oh. O tang pantarpolin pag ay, Lord. Sa atong pagbalik, letter for tonight atong istoryahan. Dili ta mo istorya lagi politika, samok pa kay kani ang programang walay politika lagi. 8:59. Laing letter na sa paghuman ani kadjud lang ha. Naminaw pagyapon mo sa Radyo Lampornas 95.7 kauman si Master Poppy ug Bernie Bitok-Bitok. Kini ang programang Bernie B Talks. Play a whisper.